out, Lord. Basta kay ang among kalag, sure Ginoo nga kanang naay kinabuhing walay katapusan human matapos among kinabuhi, Lord. Salamat sa imong kamaayo. Salamat sa balaang espiritu nga mo'y magiya ka namo, magpasabot ug maghatag namo og paglaom nining kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen. So ning kagabion kanang tuguti ko sa pagwali kabahin sa ang angayng ipasigarbo sa tao. So ra mga tao, mga igsuon nga daghang gipasigarbo sa kinabuhi. Ang uban nagpasigarbo sila kay dato sila, ang uban nagpasigarbo kay ambungan sila or itsuraan, ang uban pod kay artista sila or anak sila og presidente, anak sila og mayor. Unya daghan po mga tao nga nagpasigarbo sila kay maayo sila niini. Pero sa kinabuhi ning kalibutan na atong mahibal-an unsa man gyoy angay ipasigarbo sa tao, ilabi na kung kabahin sa Ginoo ang atong isgutan. Amen. So padayon to sa kanang pagbasa. So akong giingon ko ganina nga na usa ka batan-on nga dato nya kini siya nga batan-on nagsunod ni siya sa pulong sa Ginoo. Nya usa kay gayon ni ana ingon ang Bible sa verse 16 nga miduol ang usa ka batan-on nga nangutana kang Hesus, ingon siya magtutudlo unsa may maayo nakong buhaton aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. So kining batan-on nangutana siya ni Ginoong Hesus nga Lord unsaon man ako nga makadungkos langit? So kini nga batan-on na nakanindot niya kay naa siya curiosity ba? Kanang curious siya nga naadi ay langit. Naadi po'y kinabuhing walay katapusan nga naghuwat sa tao. So kini nga batan-on nindot siya tungod kay naa siya pangunahuna sa kanang umaabot nga kinabuhing dayon. Ang pinaka subo lang tungod kay daghan sa mga tao karon nga walay paki. Walay paki kung in terms of kanang magisguta og kamatayon. Tungod kay daghan sa mga tao nga kining nagunahuna lang sa kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Nga okay ra nila nga makakaon, kanang maglipay-lipay unya magkinabuhi kanang magtrabaho, okay ra nila pero wa sila pangunahuna og unsay mahitabo nila human matapos ang kinabuhi. Nya salamat sa Ginoo kay kanang sa dihang na Christian ta gitagaan ta og kanang kasing-kasing sa Ginoo nga mutalikod hinay-hinay sa sala nato unya kanang mga lagad tas Ginoo. So mo na nga natay Bible study mo ay nakandot sa mao nga batan-on pero atong mahibal-an dinhi sa pagpadayon na kining batan-on gusto niyang ipasigarbo ang iyang pagkamaayo. Pero sa pagpadayon ingon siya nga verse 17 si Jesus mitubag nganong nangutana ka man kanako kun unsa ang maayo. Usaray maayo ang Dios lamang. So ani nga pagtubag ni Jesus kining masabtan day nimo nga kinangutana di ba siya unsa may buhaton ako nga maayo para malangit ko. Pero is Jesus nganong moingon man kag naay maayo nga Dios ra may maayo. Laktur pagkasulti kung sabto na to ang mga istorya ibabaw sa kalibutan wala day tawo nga maayo or buutan. Or pwedeng naay tawo nga buutan siyang mukinabuhi. Dili siya mamalikas, hinimbahon siya, manggi hatagon siya sa mga tao. Pero, giingon ni Jesus, nga, wala, di kuno tao nga maayo babos kalibutan. Ang Dios ra kuno. Laktod pagkasulti, bisan pag unsa ta kabuutan, unsa ta ka profesional, unsa ta ka maayong tao, panglantaw sa ubang tao. Pero atubangan des Ginoo, kitang tanan, naagya po'y apan. Amen? So kay dili pwede man moingon ang maubang tao nga buutan ni ang mga pastor, ang mga pari, buutan ni sila kay sige gwalis pulong sa Ginoo. Pero kung sa tao ra na, pero what if og ang Dios niya mo tan-aw ni ana? Kay ang Bible man gud nagsulti nga ang tanang maayong binuhatan kuno nato mura rag trapo. Moy kag trapo hugaw mo diring trapo kay pahiranan sa hugaw. Mo na nga ang tanan kuno natong maayong binuhatan kung atubangan kuno sa Ginoo trapo hugaw daw siya. Maabot ka nang nagpalansang si Jesus nga naman ang atong pagkamatarong dili enough para mudong taglangit. Munang ang dugo ni Kristo mao'y naghugas nato munang gimatarong taniya. Munang atubangan sa Dios kumudong taog paghukom matarong nata ang ngayon natang dawaton sa Ginoo tungod sa gibuhat ni Kristo. Nakasabot ba ang tanan? Salamat sa Ginoo. Sumoto naklaro nato nga wa di tawo nga maayo ang Dios ra di ay. Pero kay gusto man sa batan-on nga ipakita gid niya nga maayo siyang tao. Mo nang ginan sa Jesus. Tumana ang mga sugo kon buot kang musulod sa kinabuhi.
Ingon siya nangutana unsa mang mga sugua. Siya kiningana pa siya. Ingon si Jesus, si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan na ginahan o gigugmaa ang imong sikatawo sama sa imong kagulingon. So ginan sa ni Jesus nga dong para maka-sure jud ka nga makadong kag langit, tumana ang napulo ka sugo o ang mga sugo sa Ginoo. So mo na qualification ni Jesus nga para makadong kunog langit, tumano ng mga sugo. Pero kung magbasa kag New Testament, nagingon ang libro sa James chapter 2 verse 10 nga bisan pa kuno og matuman nimo ang tibuok sugo, pero og mapakyas lang ka sa usa, imo kuno mapakyas ang tanan. Lakpan pagkasulti di ay kung bisan pa ang tao maningkamot siya og tuman sa balaod, kung masipyat lang sa siya sa usa, atubangan sa Ginoo sipyat na niya ang tanang sugo. So useless kayo ang pagtuman sa sugo. Mao bitaw nang sige kugwali nga kanang namon si mga tao nga ming comment kini sa ako mga wali nga relihiyon lagi kunoy makaluwas, binuhatan lagi kuno sa tao. Aw imo ana o sa ginan nga si kuan ba si Michael Kawi Rabia. Ya kanang iyon siya nga sa ginan nga imo anang gituuhan nga relihiyon makaluwas, tuuhin na. Pero ako klaro man sa kung nasabtan nga dili gyud ang relihiyon o ginuhatan makaluwas, kundili ang pagtuo ni Ginoong Hesus. Amen. So mao na nga kining sumotoy pasabot ni ana nga bisan pa kunog matuman nimo ang tibok balaod, pag masipyat ka sa usa, pakyas na nimo ang tanan. Amen. Kay gani wag yoy makalimod sa Ginoo lagi. Pwede manggod. Pwede nga atubangan sa mga tao watay sayop nga gibuhat. Wala ta na dong sa balita dita pareha nila ni kanang silang Kibuloy, ilang Alisgo, tanang akusahan. Pwedeng dili tay nga na parehas nila, pero naamang gutay mga sala nga ang Dios mo mismo nakita gyud nga sayop ni. Kay mingon man siyang ayaw pagpatay. Naingon ang Bible man sa New Testament nga pag naa kay kasuko or pagdumot sa imong sikataw, nakapatay na kuno ka. Nakapatay gyapon ta. Bisag dili literal. Ingon ang pulong sa Ginoo ayaw panapaw. Maingon tangawa ta ka nakapangabit, pero butan-aw ro kuno ta sa babaye nga uban ang kalaway, nakapanapaw ta sulod sa tong kasing-kasing, nakasala gyapon, di ba? Nya ayaw pagpangawat, so wata literal nga nangawat og usa ka butang. Pero naibog na ta sa ubang butang. Ana man magsugod ng pagpangawat ang kaibog. So bisan asa lagi bali-balihon igsoon bisan pag unsaon to pag-ikyas sa balaod sa Dios, atubangan sa Ginoo makasala gud og makasala gud gihapon ta. Amen. Muna ingon si Jesus, ayon ang batan-on hintubag siya ang batan-on mitubag. Gituman ko kining tanan ako yawa oy. Hambugiro nagpasigarbo siya nga ang tanang balaod sa Ginoo natuman kuno niya. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton. So nangita pa sa gain Lord. Natuman naman ako ng tanan, basic ra na nako. Pero ingon siya unsa pa may lain nako buhaton para sure dung malangit. Nagpasigarbo na siya sa mga mayong binuhatan. Pero unsay giingon ni Jesus 21 og ningon si Jesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og makabaton kag mga bahandi didto sa langit, unya balik ngani og sunod kanako. Diri na nagsugod ang problema. Kay ngano man ingon ang verse 22, sa pagkadungog niini sa batan-on milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Ingon ang Bible nga higugmaa ang imong isikatawo. Klaro kaayo nga kining batan-on wala gyud tinuod nga relasyon sa Ginoo anuman. Dili siya kahibawong higugma sa iyang sikatawo. Ingon man nasubo sa Ginoo sa New Testament, higugma ang Dios unang-una, ikaduha higugma ang isikataw parehas imong kaugalingon. Dili man ka pwedeng makaingon nga higugma ka sa Ginoo pero wa kay paghigugma sa isikataw. Nakit-an man nato. Ngayon si Jesus nga tanan nimong negosyo, tanan nimong katigayunan, ibaligya o niya ang halin ihatag sa kabus. So gitistingan sa Ginoo kung tinuod siyang higugmas Ginoo, higugmaon po niya ang isikataw. Wala man. Ingon pa gani ang Bible, mingduko ang batan-on unya minglakaw kay naguol siya kay dato kay siya. Dili niya kayang isurrender ang iyang kadato para lang mga lagad sa Ginoo. Ug mao ni pinakasubo sa mga tao, dili sayop ning mangandoy tag kwarta. Ang tanang butang sa atong kinabuhi nagkinahanglan og kwarta.
sa akong giwali pag niaging simana. Ang kwarta ang kwarta importante siya sa kinabuhi sa tao. Pero dili siya ang pinaka-importante nga numan. Ang kwarta dili makadala nato sa langit. Ingon pa gani kisa tong sikat nga writer ha nga kining kung mamatay ko akong iisa kong kamot sa lungon, pagpakita nga wala ako nadala bisan sa akong kamatayon. Dato to siya kayo pero nalimot kasi ngalan. So atong masabtan igsoon nga bisa pag unsa ta kadato, di na to na madala ang atong kadato sa langit. Ikaduha, dili pud garantiya nga kining kwarta mo'y bayad aron kita makabato ng kinabuhing walay katapusan. Sa relihiyon mangud karon nagsugo sila nga bayad kag kwarta. Katong si Kibuloy paingon po gani siya nga hatag mo og 500,000, 1 million ako para mudong og langit. Kina-iskaman. Ang Bible nagsulti grasya ang kaluwasan, motor ka ni Jesus, mga lagad ka niya maluwas ka. Pero unsay gihimo sa mga relihiyon karon pabayron ka. Kung mamatay ka, patagaan kag kwarta para ang imo ang kalag kunuhay sa purgatorio mudong sa langit tungod sa kwarta nga imong ginahatag kada Domingo sa imong pamilya. Ang Bible nagklaro nagsulti manggod nga dili mabayran, dili kayang mabayran sa tao ang iyang kalag nga mudong sa langit. Kay ang kwarta mga igsoon dili gid ni siya ang kanang rason aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Sumo ti istorya. Gipasigarbo ayo sa batanong dato nga dato siya maayo siyang tao pero napamatud-an sa Ginoo nga siya walay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Muna nga sa ako nga punto mga igsoon, ining kagabion, bisan pag-unsa ang atong naabot sa kinabuhi, bisan pag-unsay atong gipangandoy sa kinabuhi ug unsay atong dangatan karon, atong hinumduman na kitang tanan mga matay ibabaw sa kalibutan. So ang pangutana ini karon kining ang mga tawo nga gasigi og gukod sa kwarta, sige gukod sa pagkasikat, sige gukod sa pagkagamhanan, sige gukod sa kining mga bisyo sa mga kalingawan sa kalibutan. Sure ba na nga maghatag na to og kalipay human matapos atong kinabuhi? Kaya ang Bible nagsulti mga igsoon, mas daghan pang pagwali si Jesus kabahig impierno kaysa sa langit. Nganuman, concern kaayo siya og importante kayo niyang iwali nga ang tao pag dili mo biya sa sala ug dili mangalagad sa Ginoo, di mo tuo ni Kristo, kalaglagan sa impierno ang padulngan. Amen. Muna nga si Kristo sige siya gwali. Nagani sige gwali anang city square na nga sige na sila gwali bisag way maminaw. Kaya ang ilang kasing-kasing manggod kalipay nila nga highigugma nila ang mga tao nga dapat yung mubiya sa sala. Balik-balik ra gid ilang wali nga biya sa sala tuoy si Kristo. Nga naman ang mga magwawali concern kaayo sa kalag sa tao. So muna nga sa atong kinabuhi, kining atong tagaag importansya ang Dios sa kinabuhi igsoon. Kay matud pa sa kong ingon kanina bisan pag naa kay ipasigarbo ibabos kalibutan, atubangan sa Ginoo di nimo na mapasigarbo. Nganuman, tanang butang atong naangkon sa kalibutan ato ning biyaan. Ang pangutana, naabatay ikapasigarbo atubangan sa Dios. So kita nga mga Christian, salamat sa Ginoo kung Christian ka. Nganuman makapasigarbo ka nga makabaton kag kinabuhing walay katapusan kung tuuhan nato sa tinuod og naatay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Kitang tanan nangandoy mga dato maka-sustain sa pangadaw-adlaw, maka-negosyo or tanan gusto pang sa kinabuhi, mo taas ang kinabuhi, pero atong pangandoyon labaw sa tanan ang ato ang relasyon sa Ginoo og si Jesus atong kinabuhi. Amen. Kay dili lagi ang tao, dili tong tao nga gasig suroy-suroy sa plaza nga walay pulianan ang pinakaluoy. Ang tao nga pinakaluoy katong tao nga walay Kristo sa kinabuhi. Kay bisan pa og ikaw ang pinakadato, unya wala kay relasyon sa Ginoo, magsakit gyapon ta human matapos tong kinabuhi. Amen. Bahalag kapoy ning kinabuhi, namon tay mga pag-antos nga giantos karon. Ang ato lang hinumduman nga diha sa Ginoo na atay kapahulayan. Amen. Diha sa Dios na atay assurance nga naman tungod na sa gugma ni Kristo sa tong kinabuhi. Nag-antos siya sa cross
Giantos niya ang pagbiay-biay, ang kastigo, anong kitang tanan, dili na magantos, human matapos ng kinabuhi. Kay gigugmata ni pag-ayo. Amen? Atong iduko itong mga ulo, o piyong itong mga mata, magamputa. Lord, salamat kasi mo mga pulong. Among nasabtan karong Ginoo nga sama sa batanon, hambugiro kayo siya sa iyang pagkadato o sa iyang pagkarelihiyoso, Ginoo. Apan naulawan siya tungod kay sa pagkatinuod lang ang iyang pagkareliyoso o pagkadato wala nagpulos sa diyang nasabtan niya nga na mas nahigugma pa siya sa kwarta og dili diha nimo Lord. Kaming tanan nangandoy mi og kwartas kinabuhi, maka-trabaho, maka-income og dako nga sweldo. But Lord, bisan pa man ni ana, ayaw mi og tabangi mi Lord nga dili mi malimot nga ang pinaka-importante nga butang sa kalibutan nga naay relasyon diha kanimo Ginoo. Kay bisan kami wa may kahibaw anus-a matapos among kinabuhi. Sama sa bulak nga malawos lang og mahanaw. Mo nang among kinabuhi Lord ibabaw sa kalibutan, wala po'y assurance. Mo nang Lord, samtang may kinabuhi mi, tabangi mi nga ang among kasing-kasing dili mangandoy sa gugma sa kwarta, dili mangandoy sa sala Ginoo, but mangandoy nga kanang makigrelasyon di nimo bisag unsa kalisod ang kinabuhi, bisag pag daghang mga pag-antos ug pagsulay. Tabangi mi Lord nga padayon kanang pangandoyon kay ikaw man ang pinaka-importante ug dapat ipasigarbo sa kinabuhi. Bisan pa man ni ana amo nga giampo ang tanan nga sa mga kalisod karong Ginoo, naa sa mga walay klaro ang amo ang kaugmaon ug unsa pa may among dapat buhaton. Among gisalig diha kanimo ang imong kabubuton may matuman Ginoo. Salamat kay Lord, lig-uno ni bang tanang ni mga pag-antos karon. Tagaan nimong paglaom o Dios nga diha nimo kanang adunay kapahulayan ang tanan. Salamat Lord, i-bless ang tanan namong mga pamilya. Ikaw ang Dios padayon nga maghatag kusog, panalangin ug panalipod sa mong kinabuhi. Dalaygon kas nga walay sama nga Dios sa mong gilagaran kanang himaya dungog pagpasalamat among giuli diha kanimo. Pinagi lang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat. May gabi.